Good morning mga ka-listeners, mga ka-DJ. Nasakay ko karon og jeep guys, auto guys, padong duty. Kaya so nasa buntag diri sa Jeddah, Saudi Arabia. O karon guys, atong ipadayon ang laing sumpay ni atong sugilan. Mga mata lang kanako. Salamat guys sa inyong pagkanunayon, pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ako, kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop ng imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sadan sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Pusa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagin abda ni Angela, si Ma'am Minerva, nga nangukay sa drawer sa kwarto ni Esmeralda. Nangita day kini sa picture ni Esmeralda. O gihatag kini ni Angela niya. Pero igo lang mikuha og usa ka picture si Minerva. Ug niya nanawag si Lara kang Ma'am Minerva aron pagsusi kung nakit-an na bagyod nini ang diary ni Esmeralda. Niya ang pagkaugma didto na sa luyo si Angela. Nagda sa picture ni Esmeralda. Aniya ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Tuon naman din sa studio ni Sir Leo. Sa luyo sa studio, dito siya mulaya. Ug sa upo siya sa pangpang mamataya. Oh, may tao luyo sa studio. Oh, kinsa nang naa sa luyo? Kinsa na? Angela? Oh, Ma'am Minerva? May adik ka sa luyo? Nagunsa ka diya sa Therese. Sa luyo, sa studio, ma'am. Ma'am? Nakiyaw ka? Huwag nagunit ka ng litrato ni Esmeralda. Nainumdum lang ko ni Esmeralda, Angela. Huwag matagay gayon nga, mutunob ko ining dapita. Ingon sa kumuto ng akong dughan. Oh. Ha? Usa ko sa nakaingon, nga naghikog siya. Ma'am. Kung gibadlong pa nako sila si Larag Leonardo sa ilang kabuang, dili pa unta siya mamatay. Ma'am, patay na siya. Wala tayo mahimo pa. Gusto ka. Sige, diya ka una. May atimanunan ko sa taas.
Naon sa man ni si Ma'am Minerva? Kalit na lang siya nagmakul-anon. Ay, kahabog din mo ang pangpangwi. Ug ang nag-aliini, kinilang Teres. Unsa mo kitay na itapot niya itong kapiuna ni ining dapita? Salamat nga niya ako sa kusina mo kaon. Leo, uban ako. Mayo tingali nga. Permiho na nini mo, Leo. Tubig, Angela. Nasa imong wasser. Ganun ni Amanis akong wa. Akong nagbutang anak, Leo. Ayaw ko pang arrangement sa akong mga pagkaon, Lara. Kay buta ko. Sorry. Ako na ning timanan. Makalakot. Makalakot ka, Leo. Tanan na lang na kong buhaton sa'yo. Wisit. Hello, Frex. Ganun na nawag ka? Gimingaw na ko ni mo. Frex, mahimo ba? Ayaw na kong sumuk-samuk karon. Labad ang akong kung saan ako si Leo. Imo nang gusto nga anak ka diha, di ba? So, antusa nga maglabad ang imong sa batasan ng Leo. Unsa naman? Doon na ka ba chance na subto na Angela? Ay, kana makapasabot na ko. Kahit kay bayana. Gidaot ta ganit kag maayo niya, pero wa jud mo kasing-kasing para nako. Unsa man sa una-una mo, ha? Ang bahin bagyapon siyang nasaksihan natong nagkaingon ana? Basta na. Di na ko namawa siyang unahuna ang atong panagahok. Kung ipalukos na lang ka na siya sa imong hikalang si Bugoy. Ha? Nahibaw ko nga doon na kay mga amigong mga criminal Frex. Ipalukos na lang na si Angela. Nga nang may katawanan ka, ha? Nahibaw na ko sa kumpato niya ng Angela. Nahibaw na ko! Salamat sa paghatag ni mo na kong idea, Lara. Ako pa? Puno jud ka sa daot ng mga plano na. O believe ko niyo. Okay. Magplano kong maayo alang kang Angela. Og Frex, gusto kong magkuhay-kuhay gud siya. Kanang mabuang gud siya. Okay. Pero... Unsay pero? Nga nang mubayad man kong laing tao? Kung ako na lang ka ang bubuhat, anak. Unsa? Luguso ni mo si Angela? Oo. Mas maayo nang ako mubuhat. Aron masuta na ko kung birhen pa ba dyan ang bayana. Bahala ka. Bisag unsa, buhata. Para mapapas na sa mapa ka na si Angela. Niya na ta sa loan. Nahibaw ko. Ano ang gusto ni mong buhatan ka, Ryan? Kita ang dunay buhaton. Ha? Ansa man ha? May tiwason ta sa pagpaint. Ha? Ngano? Doon na di kay pinintal nga hawa mahuman? Oh. Pero gamay na lang ang kuwang sa mong pinintal. Mao ba? Hain ang maong pinintal niyo. Tuwa sa studio. Ang The Crying Lady. Ang painting na ko nga gitaguan ko sa babaw sa kisame sa studio. The Crying Lady? Mao ba, Sir Leo? Dali. Dad ako sa studio. Kinahanglang makit-an na ni mo diha ang The Crying Lady, Lara. Dili lagi ko makasod sa studio ni Leo. Gikandaduhan ni. Nga na ba ganahan manggid kay ka nga makakita sa mga painting, ha?
Gusto ko mo tanaw pag-usab sa maong painting. Kay usa ka babae ang iyang model nini. O pamilya na kong naong. Unya lagi. Ipaunsa man nimo. Ni-stricto man siya. Silang duha lang si Angela makasod siyang studio. Time pa. Hain may maayo kun makikamiga ka lang ni Angela. What? Huwag ka mabuang, Frex. No way. Di yun ko makikigala ni Anang Angela. Liko kamay sa tuo. Very good. Yeah, straight na ka na paingon sa putahan sa imong studio, sir. Oh. Nganong mihunong ka, Sir Leo? Dad ako sa teres diin mo ambak si Esmeralda Angela. Ha? Makapaabot pa na ako ang painting. Gusto ko mo hanggap og labas nga hangin dito. Okay. Dali, gunit ako. Ayaw gid kog sugua sa pagpakighigala ni Anang Angela, Frex. Kay dili gid na mahitabo. Lara, dili ta nang butang makuha na to sa inisog. Unsam ka? Walang naalang gud. Kung masuod na nimo si Angela, makatabang siya nimo. Aron makaduol ka ni Leo. Ug makasuod ka sa studio. Unsa? Dili mahimo nga magpaulipon ta sa pangigilara. Kinahanglan gamito nimo ang imong utok. Pero dili gid kapug na ng pagsurok sa akong dugo kung makakita ko niya. Ay, pugi lang lagi na. Ambot. Suwayan ako. Ayaw suwayi. Buhata. Pero, ayaw sab kalita. Presko tuod kaayo ang hangin dinhi ngagikan sa lapad nga wanang sa ubos, sir. Makita kay dinhi ang dagat, oh. Tanaw sa ubos, Angela. Ha? Aninawa umayaw ang ubos. Kakahuyan man ang ubos, Sir Leo. Kinahanglan dadon ko nimo diha sa ubos. Sa nagbungan Esmeralda. Oh, unsa, Sir Leo? Murag maglisod ka sa pagkanaog sa pangpang. Mahimo ba ako na lang ang manaog dito, ha? Dili mahimo. Kitang duha ang manaog dito. Pero tingalit mga ligid ta, sir. Di na ba ko kapiog nimo? Bagamping ko sa kutumban. Giyahi lang ko. Gusto na ko mabatsyagan ang dapit. Diin mabugto ang gininhawan ni Esmeralda. Sir, dili ka masakitan lang nga maghandom ni Esmeralda? Kinala ato bangon na nako ang tanang sakit, Angela. Mao ka na imong gitudlo nako dili ba? Gidawat ko na nga buta ko. Inotil ako. Tungod kay naa ka nga nahimo nako mga mata. Sige. Upadayon na ta sa ubos. Gunot lang ginako, sir, ha? Og sunda ang tanan akong isulti. Sige. Ikaw, Angela. Uwa ka ba'y problema nga nakapatandog ni mong maayo? Oh. Ha? Magbayad ang nakaingon sa imong kamatayan, Ate Esmer. Magbayad siya. Dili ko mohunong sa pagpangita niya hangtod ikapahamtang na ko niyang ako panimahos. Siya ang kriminal. Kinsa ka? Hawa! Huwag ko magkilala og nurse! Panglayas mo talan! Oh. Usa siya kabuta. Angela? Oh. Huwag ka na magulmutingog. Oh. Kitang tanan, doon nag-iagian nakasakit sa kinabuhi, Sir Leo. O kinahanglang ato ning atubangon. O tukion kung unsaon sa paglabang. Salamat. Salamat sa unsa. Sa pag-abot mo sa akong kinabuhi. Ayun na kunauna ka, Sir Leo. Sige na, mupadayon ta sa ubos. Ay, ma'am,
Abog na kaayo ng ubang mga libro basi gubakon kas abog. Makaya rin din ako, ating. Kailangan makita na to ang pink na libro nga akong gipangita. Ay, sige. Tingkan libro sa bang akong pangitaon. O sa may title, ma'am, oy. Ating, ang tinuod, dili good libro ang akong gipangita. O, unsa? Ay, kay unsa man gyud ay imong gipangita, Madam Minerva? Ang diary ni Esmeralda. Hain man gyud ka ang diary ni Esmeralda. Kinahanglan ako na ning magunitan. Ug hain man sila si Leo ug Angela. Mayon ta kung dugay pa silang mabalik din hiyan. Aron mahuman na nakukay ni mga butang din hiyan. Naay karton sa ibabaw sa aparador. Ako nang kuhaon. Ay! Nahagbong ang karton. Hinay lang, sir, ha? Itunob sa nga bahay ng imong tiil. May bato diha. Lisod naman ng bahina sa pangpang, sir. Hangda sa ibabaw kung nabatungod sa tiri sa luyo sa akong studio. Doon lang gid sa tungod sa tiri sa ibabaw, sir. Kinahanglan nga matungod tag maayo, Angela. Mm-mm. Sa lugar gyud din mutugpa ang lawas ni Esmeralda. Okay, sir. Doon lang kita, sir. Ay! Angela! Angela! Okay. Naunsa ka? Sir Leo, na-slide ko. Sorry. Aray. Sorry, Angela. Sorry. Naunsa ka? Angela? Unsa na itabo nimo? Nasamad ka ba? Oo, sir. Nag-atras ko. Nasama rin akong kabot sa bato. Balik dere. Mamalik na ta sa agi. Kinahanglan nga patambalan ka ng imong samad sa kamot. Kinahanglan dili na nakunungan ang pangyad na Angela. Oh. Uy. Karan lakaw nga ng Tomas. Sila ka na. Sila si Angela Gillardo. Leo! Angela! Nganong naabot mo din eh? Flex! Dada sa doktor si Angela. Leonardo, okay na ko. Mamahat mo sa taas. Dali na. Sa kanila mo din! Ay, leche! Mga papel-papel raman ang sudi ning karton nga natagakikan sa ibabaw sa aparador. Kinahanglang mahipos ko na niyo makagawas na ko. Kay tingalig mo balik na sila si Leonardo ug Angela din eh. Niyar sa inyo, brother. Ipa-doktor ang kamot ni Angela Frex. Okay na ko. Ako rin mo tambal ini. Dili mahimo. Dada sa doktor si Angela Frex. Manaog na lang ko. Ipatahin na kung doon may samad. Nahapning na akong mga butak din sa kwarto ni Leo. Mugawas na ko. Lala? Nagkunsa ka din sa akong kwarto? Huwag ko sa ibang kwarto. Ayaw pa makag. Akong pultahan ka ng gablihan mo. So ito ka sa tingong si mong pultahan? Buta ko, pero dili ko bungol. Nagkunsa ka din sa akong kwarto. Ha? Kuan? Nangita ni mo. Dinan ka. Hay na si Angela. Tapos sa gawas. O gida ni Frex para ipadoktor si Angela. Unsa? Oo, nasa ba na imong alalay nga maldita? Nasamad ang kamot. Oh, kun mao na. Ako na li atiman ni mo ron. Dali. Aga akong tagapaingon sa sud sa imong kwarto. Ayaw na. Nakatultol na ko kay akong kwarto. Leo? Nga bang murag mapasok ka man kung ako'y makupot ni mo?
Sabta na lang kung may panabot ka. May dili ka mag-alis sa portahan? Naibaw ka sab kung hain ko magbarog? May dunggan o may imagination ko, Lara. Sorry. Ug dili pa ko hingpit nga in-hotel. Muson ako. Gusto ko mo pahuway. Ug kung gusto ka nga motiman ako, pahat di kong kapinin ng ating dinhi sa kwarto. Kumusta naman gibate mo? Okay naman. Gamay lang kining samara. Di man dyan magikan ni Leo de. Nganong naglakaw raman mo? Dito mi sa ubos. Di mo busa. Sa nahulga ni Esmeralda. Unsa? Diba? Una kung sa mo sa nahulgan ni Esmeralda? O kung may baw. Basta kay gusto sa Sir Leo nga motunog dito dapita. Nanay mong kapilayo. Ako na lang nagtimpla kay wa silang ating. Nga nang nasamad man ang kamot ni Angela. Na-slide siya dito sa ubos sa pangpang. Sa nahulgan ni Esmeralda. Unsa? Og nag-unsa man mo dito sa gihikogan ni Esmeralda? May ipangutan ako nimo. Unsa ka na? Sige, pangutan na lang. Nasayod ka gyud nga ganahan kung magkigsulti nimo. Gimigaw na ko sa atong kaligri sa una. Labi na ko mga hubog na ta. Mituo na gid ka nga naghikog si Esmeralda. Ha? Wa ka siya patya? Unsa? Nagtuo kang ipatay si Esmeralda? Posible, dili ba? Wa ko makahuna-huna, ana. Leo, magulanon si Esmeralda. Busa naghikog yun siya. Okay. Nga naman day, ha? Unsa may mong basihanan nga gipatay si Esmeralda, ha? Tungod kay mahadlokon siya sa Dios. Ug imposible kaayo nga budangop siya sa paghikog tungod sa kahubos nato. Sa imong nahon, Angela, unsa gahin nagtukmod ni Leo nga banhawon siyang panumduman si Esmeralda? Dugay-dugay namang taning namatay. Sorry kaayo nga di ka matubag anak, sir, ha? Si Sir Leo ra gyud ang nahibaw kung unsay nasiya mo na hunaan. Ug na-interesa ka no? Ha? Na-interes sa unsa? Nga may bawo sa natabo din Esmeralda. Wa ko'y labot sa ilang kinabuhi. Pero, nakita ko kung unsa ka-importante ang kamatayon ni Esmeralda sa kinabuhi ni Sir Leo. Mo ba? Sir Frex, nganong waang tamuli ko paingon sa mansyon nila ni Sir Leo? Nganong nila ko sa rinis ubos, ha? Gusto kong tunog sa ramat kay Esmeralda. Unsa? Busa. Dada ako dito. Sir Frex! Mahimo ba dili na lang nato labto ng atong utok? Bayan sa paghikog ni Esmeralda? Patay na siya. Nahiluna na siya. Kung naghikog siya, wa siya mahiluna karon. Ug labaw nang wa siya mahiluna. Kung tinuod ang akong pagduda nga gipatay siya. Gitukmod siya sa Teresa Luyo og tawo nga may kasuko niya. Chawi, nang limbaw naman hinunang akong balhibo na nang imong gipanulti layo. Ug mao nay rason nganong gusto kong motunob sa nagbunga ni Esmeralda sa Luyo nga pangpang. Naa sa unahan ang agianan paingon sa tungod sa pangpang nahagbungan ni Esmeralda, Sir Frex. Giyahe ko. Kitang duha mo ato dito. Anong adto man ka dito? Sama ni Leo, na-interesab ko nga makita sa mong lugar. Kung diin dyan mo hagba ang lawas sa Esmeralda. Ha? Sige na, ubanin na lang ko. Basing baya kung doon na tayo madiskubrihan dito. Ha? Sige. Good. Sige, pag na, kaya masunod ko.
May mo ba, Leo? Di na ito maghiskot ni Esmeralda. Nga naman. Guilty ka sab, no? Sama na ko. Natural. Di na ko ganahan nga maghandom pa sa gabi nga nakitaan niya nga naghawk. Dili ko ganahan may numdum siyang reaksyon. Kinahanglan nga ato ni balikan, Lara. Unsa? Sa ako nang gikaingon. Kinahanglan nga ato ni balikan ang kagahapon uban kang Esmeralda. Para sa unsa? Aron mabuhi ang patay na? Mao ba kini gusto nimong mahitabo, ha? Buhion mo ang patay? Ang iyang kagahapon ang gusto na kong buhiun, Lara. Ang mga tinago ang pagbati ni Esmeralda ang gusto na kong mahibawan. Ang mga kasakit nga iyang gibati na ko ang gusto na kong mabatsyagan. Pero patay na siya! Nganong dili makagustong banhawon ang mga kagahapon uban kag Esmeralda? Ha? Lara? Leo, Wa ka ba pakonsensya sa nakabo ni Esmeralda? oo! Nakonsensya ko. Mauman bitaw nga dili ko ganahan nga hisgutan pa siya. Kung dili ka ganahan nga maghiskot kang Esmeralda, mahimo ka na makagawas, Lara. Yan na ito. Doon lang kita sa tungod sa pangpanga nahagbungan ni Esmeralda, Sir Frex. Mingaw mo na kaning dapita, no? Way kabayan? Gusto ka? Muli nga, wala yun siya maugkat ni dapita. Mingaw mo na din eh. Nahibaw ka sa adlaw sa pagkaugat ni Esmeralda, Sir Frex? Oh, Diha sa bahay nila sa ibabaw? nabalitaan lang na ako sa TV radyo ang kamatayon ni Esmeralda. May biyahe mi niya itong higayon na. Mao pa. Oh, ugwa ko din sa diyang naghigog si Esmeralda. Lianat pa sa tungod kit sa iyang giambakan nga Therese, Sir Frex. Tungod-tuod kayo kini si Therese, no? Huwag ka na yung magibarugan. Posible nga maunay gihagbaan sa lawas si Esmeralda. Oh. Bugnaw o mingaw di kayo ninapitan dyan, no? Sir Frex, biyaan ta na ka din niya. Nahibaw na ka kung asang agianan paingon sa karsada. Oh, diba? Ayaw na paglakaw. Ha? Gusto ko nga, doon ako'y kauban diningam ko na sa kamatayon ni Esmeralda. O ba nang gusto ka ba maguna-huna sa kamatayon niya, Sir Frex? Suod ba daay mo og si Esmeralda? Di mi suod, pero naluoy ko niya. Unsa? Biktima siya sa kamingilog ni Lara. Nganong gisigihaman ni mong daot si Ma'am Lara, Sir Frex? Higala man kaha mo. Higala mi. Pero usahay, di ko makauyo niya. Mahilig siya sa uyab sa uban. Unsa? Makalakot yun ni si Leonardo. Huwag na yun ni siya lambing ikasulti. Ating! Kana, kuhaan na! Tingog man nun ni Tita Minerva. Umurag na akikan sa butika. Sila gid ang naa sa sud. Tita? Oh, Lada? Ikaw di ay na? Nagunsa man mo din sa butika. Ay, amon kita naaw ang tanang karton sa libro nga ni Adinhi. Ah, i-display ba ni mo ang karaang libro, Tita? Ano, dili? Nangita ko sa diary ni Esmeralda. Unsa? Og namasin ko nga naakinis usa sa mga karton nga di pangtaguan am dinhi. Mao ba? Tabangan ta mo ko kay? Oh, sige. Pangita ang pink nga kolor nga diary ni Esmeralda. Mas baka huna-huna kag maayo kung ikaw lang usa din ni Sir Frex. Mas ganahan ko nga doon ako ikasulti, Angela. O makatabang na ako sa akong buhaton din eh. Buhaton? May buhaton ka din ni Sir Frex? Aduna, Angela. Magunsa man ka din Mangukay sa nagbaan ni Esmeralda. Ha? Basin kun doon yung mga butang niya nga nadaan niya sa iyang pagkahagbong. Huwag ko na makita sa nag-ugkat niya. Ha? Nice, Dick. O gamitan na sa pag-ukay sa mga dahong sagbot ni Napita.
Okay. Good. Sige. Sugdan na to ang papangita sa mga ebidensya sa paghahagbong ni Esmeralda ini Dapita. Unsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.